Ang title sa atong jokes karong adlaw, 15 anyos ang iyang edad. Usa ka asawa ang nasuko sa iyang bana o iya kining gisultian kay tungod ang iyang bana nangabit. Gihulat sa asawa ang iyang bana og sa dihang niabot ang iyang bana iyang gisinghagan. Ikaw nga banaha ka, wa kanay batasan. Mitubag ang iyang bana. Unsa di ay ang akong sala? Mitubag ang asawa. Ikaw ha? Gipulihan ako nimo sa nimo kakabit nga 15 anyos. Mitubag ang bana. Ayaw pataka diha. Kay 24 anyos na siya karon. Mga pamalandong sa maong istorya, walay aso nga makungko o walay sikreto nga mapulga pag-abot sa panahon.